Nagkuha siya barangay certificate. Yes. Dito man ni sa Turil. Uy. Tagaan daw siya listahan sa mga kandidato. Iingon na lang nato ang pangalan sa kandidato Radyo Mandok. Iya mang pong gipost, no? Sige daw, day. Under daw sa Nograles. Uy. Sulod daw sa barangay hall. Ni ana pa daw siya. Kani iyang post mga kasamahan sa usa ka Febs natad. Quote unquote, ayaw kalimti ma'am ha? Ana pod siya. Quote unquote, sige po, pero Duterte man ko te. Oh. Pagkabalo niya nga nagkuha daw siya barangay cert para sa DSWD, tingog party list assistance for medical check-up. Giingnan daw siya, ay, ma'am, kanang tingog party list kay alag baya na, ma'am? Ayaw lang po ingnan na Duterte ka. Tapos nangayo kag assistance sa tingog. Yan, itubag daw siya, na di ay tag-iya ang mga party list karonte. So, asa man nagikan ang tabang nga ginahatag nila, di ba, sa government taxpayers man na? Sayop kayo, oy. Ayaw, anak po nga. Ayaw po, anak po nga, ikampanya ninyo di as barangay. Ayaw kay. Kuan ba yan na, day? Non-partisan ba yan ang barangay? Pero di kayo ninyo. Ayaw daw, dili daw mamugos kung kinsa daw ang butuhan. Kini kay og sa Turil ni, kuan yun ni, kanang luto yun ni kaayo diri day, kay Alag bayano, bayaw bayana ni barangay kapitan na Lilibit Alag nya kisa mas Alag day mo dagan bayan nag vice mayor sa Davao no. So luto gyud ni kini nga barangay day. Luto gyud ni nya og kung maghisgot tag 3rd district pod ang igsuon pod ani ni Alag pod nga si Bernie budagan pod og congressman para sa igatulong distrito. So luto gyud ni konsekwensya ning mga staff din nay nag-comment din si Karian, siya ingon ana po daw nahitabo sa iya nagkuha daw siya barangay cert para daw sa hospital assistance. Ana tong sa barangay maghatag daw sila pero dili daw tag doon sa tingog party list kay Duterte daw ang barangay nila. Bangya lagi anto. Nailain comment din niya siya di porke sila kuno ang initiative sa ilahan na daw ang utang kabubuton nato nga kita may nagbayad og tax. Technically, atuan ng kwarta. So, kung need natog assistance, they should give it without political bias. Tanawa ninyo, susihag maayo, wa pa na nakadaog, pero naanay division nga gihin sa tuang tanan. Mapagani nagsugod ha, ang official nga pagpangampanya. Pero daghan na kay sunod-sunod dito sa barangay 76A, sa Turil, og daghan pang mga, kato dito sa Matinapangi ba to Radyo Mandong? Sa covered court. Pag-ilisan board. Ang basketball court nila mga igala. May pa ni si Rizami Cortel. Kaya pa sa kung sikibog away-away kamo diha Nograles o Duterte, dito na lang mi kang bishop. Basi nakalimot mo nga naapay laing mga kandidato. Dito na lang daw sila kang bishop. Bishop na lang. May gani kaya na-disqualify si Boy Isog.